Hi guys, it's Anna, and for today's video, I'm gonna be showing you some highlights of my interview with a very good friend of mine who is a fitness enthusiast. So I hope you enjoy watching the rest of our video. So hi Miss Lucci, so I'm gonna be asking you some questions about your fitness journey or your workout journey. So let's start. So, my first question is, how do you maintain such a body figure? So good morning, I am Maria Lucieta. I started my journey way back April 2020. ECQ pataan na nga time. Oo, ECQ pataan na nga time. So last week sa April, that was that time when I decided nga kinahanglan na jud ako nga mag-workout kay moral. Batik na jud kay akong figure. So giunsa ako pag-maintain up until now karon ang akong figure. So ang pinaka-recommended gid nako is exercise. Kaya ang exercise man good not kanang pinaka-nice gid siya nga pwede nimong buhaton o pinaka ang effective nga makapa-maintain sa imong figure kay kuan mo gud siya matoned ang imong lawas if ever exercise ang imong gina-focus. Kay, kung about sa diet food, so, ang diet kay used man po siya kay labi na sa sa pag-control sa weight. But then, kung wala good kay exercise, nga diet lang ang imong gi-focus, ang imong body, dili jud nimo ma-achieve ang figure nga imong ginagusto. Kay, ang pinaka-effective manggod nga maudyo makapa-shape sa imong figure is ang exercise. So mao na nga kung unsay nakapa-maintain sa akong body, ako yung pinaka-first na ma-recommend is exercise. Exercise regularly. Maybe siguro if ever may times na bisita, dili siya ma-regular, but at least maybe 3 times a week or maybe 4 times a week. Okay na siya. Basta, dili lang ka mawadan og exercise within a week. Ano na siya. So, indeed, really, exercise is one of the best ways to maintain our body figure. So, our next question is, how often do you go to the gym? So, sa pag-start pa lang need na ako, especially sa katong pag-ECQ nga time, way back April 2020, wala jud ko naka-ato gym kay di beta allowed ato, and then sirado po to ang mga establishment sa ato. So dili jud ka ka-ato gym. So ako nang yung gibuhat is home workout lang ko, mag-tour ko sa YouTube kung kinsa to ang mga reliable gyud, as in daghan kana sang YouTuber nga daghan pud og feedback ang iyang mga videos nga effective gid siya. So, mag-tour ko mga inaanak nga video, mga yusap ko mga feedback sa mga nakaagi na, kung kani siya, okay ba ni siya. And then, ako na siyang i-apply. And usually, mag-exercise ko is, in a week, 3 to 4 days lang yun ko. Kay, in a week lang, kay, siguro po, kinahanglan po ba sa itong lawas na mo pahuway, dili lang po yung mga everyday na lang jud ka mag-need of exercise. So, kinahanglan po nimong rest. So, mao na siya nga, in a week, 3 to 4 days lang jud ko mag-exercise. Our question, what inspires you to exercise regularly? So, sukad sa pagsugod pa lang and up until karon sa kada adlaw nga mag-workout ko is ang pinaka na mag-inspire gid ako, mag-push gid ako nga mag-exercise ko daily is ang ako yung insecurity sa una. Kay as in grabe ko ka-lack sa confidence, and dili ko confident nga even sa pictures, both group or selfie pictures lang, dili na ako confident sa akong kaugalingon kay tungod sa ako ang figure, and mao jud toy pinaka mag-push na ako everyday nga dapat i-maintain ako kung unsa ang ako ang na-achieve karon. Kay grabe sa akong journey pod good, as share lang jud nako is grabe dili pud lalim, and siguro dili siya lalim pero grabe ka satisfying na after na ako makita ang result sa sige na ko pag exercise is naka wow, grabe kanindot sa feeling ingon ani di ay. So mao to nga mao jud na ang pinaka nag-inspire na ako nga magpadayon jud gihapon ko sa akong exercise kay
grabe sa dahon jud na agian. That is really inspiring, no? Last question. What made you decide to work out or to exercise regularly? So kaning nga part, gawas akong best friend jud nga siya jud ang first nga tao nga ni-encourage nako nga you should try to work out kay murag lahi na yung imong body kay as in unhealthy na pud ang akong kadakon jud ato nga time. So siya jud encourage nako kay even ato nga kay baw na ko nga wala na ko'y confidence pero murag ni settle na lang sad ko nga wala na ko'y plan nga usbon pa ni or maghimo kong change akong self, bahala na ni siya, ana na lang akong goal. And then siya to ning boost akong confidence nga try og ka ng exercise dapat imong i-explore kay what if dito day makita nimo nga oh satisfying kaayo ni nga satisfying man day kay ni nganong dugay kay kun try so adjud ko nag-regret nga mao jud to nga time nga ning naka-decide po ko nga ni murag naka-realize po ko nga oh bitaw grabe sa jud grabe na po ako kadakon nga wala na lang po jud siya kuan there's nothing wrong of being fat pero wala sad man siguro sa'yo kung mo try ka og bag-o sa imong kaugalingon labi na kung maka-benefit na sad ka ana so dito nga time ni decide na ko nga I should pursue workout and after nga nakita na nako ang results grabe kaangayan sa feeling na lang gid nga satisfying jud kayo imong kahago so that's it thank you.